mahal daw yung amin na po. Agluto kami ti pinarihan nga manok. Hindi kami. Tagang. Tulong. Siyasi. Awang mo. Tayo. Please, nagbayad mo kita alalay ko. Alam mo, nagbayad mo kita alalay ko. Runam, karton, lighter. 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 Nagbayad mo kita alalay ko. Ang tanga mo. Hey. Oh, papudutan tayo sa silyase bago mantika. Man, napudo tayo. Oh, mantika! Oop! Ingat pa naman si Pao. Madipay. Ma. Sibuya. Sibuya. Kapoy mo tatig si Aklo. Sibuyas. Ay, laya kayam, laya. Hey, laya. Hup! Liyaw, masikaw. Laya. Unahin tayo ako ati laya. Sa may gisa nga pirme. Warkiwarin tayo. Banglaw. Banglaw. Sumaruno. Kamate. Bayagin na. Banglaw. Ay. Siya matapay na kaya. Manok. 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 Damata pareha. Kata may danom na ani. Sa tayo di manok. Masal. Sigurado, magsog man ito ni Bintong ay. Lutan naman tatlo ka tiyantong. Patis. Ito pa ha? Ay, udaw. Bisa tapon. Patis. Ito. Masal. Magic sarap. Paminta. Ada paminta. Awa, paminta. Bitching.
Ginom mo to. Baka naman. Tanong bintong. Kalban tayo. No, naiwas ka. Oh, murahin tayo nga maluto. Ay. Tatlo na imas tikaan. Pakman kami sa kaldero ngayon na po yan. Lalati dapat sa mga. Tanom! Huwag ka magsita! Pagsabaw, mati ka pagdikaw! Katamutan ka! Magbabata ka lang. Umalis to kayo, kalalay ko. Dalawa. Kalog! Uy! Kalog, mati nga plug ka na! Yan. Nangalat ka. Kalog! Kapudot! Yung road, kurang pa'y pudot na. Road! Kapoy! Pudot! Pigsapay na, kisiyaw! Ayun, nulit ng ating karninan. Pagbugaw. Ramanan tayo, gusto jelasan na. Sein! Jadi maluton. Ay. Lama na pata. Darah kayam darah. Darah. Ruha. Darah, kabel kabel darah. Beriklah. Awas sa tanghon. Parya, kabel tayo, tapo mait. Parang siya pagmamahal, mapait. Hello. Dumakalak mo na din. Dumakalak mo na din. Kainan